Kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu na niguro sa pagbutang og mga QR code sa mga vaccine cards. Gitumong kini aron malikayan ang pagkatap sa mga mini nga vaccination cards. Samtang kadaghanan sa mga nagpositibo sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga na ospital katong mga wala pa na bakunahi. Siluan mayroon din sa report. Sama sa ubang mga syudad sa Metro Cebu, napuno-puno na usab ang mga pribado o pampublikong hospital sa Lapu-Lapu City. Base sa data sa City Health Office, sagad sa mga nagka-COVID o na hospital kadtong wa mga mabakunahi. Sa usa ka pribadong hospital, na-admit karon ang 43 ka mga COVID patients, diin 40 niini wala mabakunahi. Sa 40, 5 kanila ang nakasinati og severe nga mga sintomas. Sa laing pribadong tambalanan, may 27 ka mga COVID patients nga na-admit ug 22 kanila ang wa mabakunahi. Samtang sa usa ka pampublikong tambalanan, nasuta nga pulos wa mabakunahi ang tanang 17 ka mga COVID patients. We don't want to go back to ECQ. Tanan di gusto lockdown. Ang nakita ra yung tubag ani is magpabakuna. Ang batas is tell us, no? Kinahanglan nga magpabakuna gid ta. Because ang trend karon kasagaran sa mga na hospital, mga unvaccinated, no? In fact, may uban nga severe. So I think ang section 4 man sa AO ni Mayor, ang iyang intention lang may is to draw people to the vaccination sites. Sa pikas bahin, gipaniguro sa lokal nga kagamhanan nga dili basta-bastang makopya ang mga vaccine cards. Sukad niadtong Hunyo, may mga QR code na ang tanang mga vaccine cards. Sa Section 4 sa Executive Order ni Mayor Junard Ahong Chan, nga gipagawas niadtong Lunes, nalatid nga sugod Agosto 25, himuon ang rekisito ang mga vaccine cards sa pagsulod sa mga malls, supermarkets ug mga public markets. Ang vaccination cards na may nanay mga QR code, no? Ang katong mga earlier nga na-issue na itong vaccination card nga walay QR code, pwede gid sila magpa-reissue og bag-o, no? So, ba't karon nga po kayo na itong vaccination card? Gahi gyud with QR code na siya. Kanya makita nga to ang vaccination details. Kano sa na-vaksinan first dose, kano sa na-vaksinan second dose. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Marondina, Balitang Bisdak.